Ang Ginoo maana kaninyo. Una sa kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Simiyan ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw niya na nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Hinisaret. Samtang naglugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa lapihan, nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Niluwan si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, o gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og diyutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan nga og gitudluan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siyag sulti, giigna niya si Simon, "Palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii ug wala kami nakuha. Apan kay nagsugo kaman, akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot o hilabihang kadaghang isda ang ilang nakuha nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron muduol og mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban og ilang gipuno pag-ayo ang isda. Ang duha ka sakayan nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, niluhod siya sa atubangan ni Jesus og miingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya og ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw ka hadlok, sukad karon managat kana og mga tao." Ug gidahig nila ang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Manglingkod sa makadiyot, maayong gabi kaninyong tanan. Mga igsuon, ang ato ang Ebanghelyo karong adlaw labing siguro familiar na sad kaayo ninyo. Ilabi na kamo nga kanunay gayod nga nagsimba. Nga diin encounter sa ato ang Ginoong Hesukristo o kang Pedro. Pero sa maong encounter na ay nindot nga napakita nga kinaiya si Simon nga pwede sad nga ato ang i-apply o mamahimo na tong panigignan unsa man ang kining pagka manggihatagon. Tinuod, walay pulong nga atong nadungog kabahin sa pagkamagayhatagon. Pero sa kinaiya, nagipakita ni Pedro, di ba? Silang mga mangingisda, kuyog si Santiago, si Juan, silang mga kaubanan, nangisda sila tibuok gabi o kaluoy sa Dios, wala sila'y kuha. O unya, human sila naminaw nga ang Dios nagtudlo, gisugo sila sa pagtaktak sa ilang pukot. Si Pedro gignan itaktak ang imuhang pukot. Og tinuod man ilang gitaktak og
nakakuha sila daghan. Daghan kay nakuha sila si Pedro, ug unya ang ilang nakuha mao nga ila na sang gitawag ang ilang kauban. Giingon pa nga gipuno usab nila sa daghang isda ang duha gyud kasakayan, no kauban gi-share ang iyahang blessing. Kung ato ni siyang i-apply o pagganito unta kung kitang tanan makat-on sa maong kinaiya, kana bang share your blessing to others, especially those who are deeply in need. Dihay usa ka batan-on miduol nako, miingon siya, Padre, do you think nga corruption is the root sa atoang sa poverty? O ako siyang giignan, kanang corruption, tip of the iceberg kada siya. Miingon siya, unsa man daytoy root, Padre, ingko naa gyud pay mas lawom nga hinungdan nga maoy problema sa ato ang nasod. O ako siyang giignan ang kining kahakog sa tao. Unsay kalainan sa hakog o sa hangol? Ha? Kamo mga guwang-guwang naman yung mo gamay. So, naaginay dakong kalainan, kining hakog o hangol. Ha? Ang hangol, ha? Lupig pa may nagbungol ta, di mamumaningog. Sige, ako nalang ikuan. Ang hangol, dili manghatag. Of course, dili siya manghatag, hangol siya. Pero di sad siya manguha, kung dili iya ha. Hangol raman siya. Ang hakog, dili siya manghatag, plus. Napay say plus? Bisan ang dili iya ha, pangitaan yun niyag pamaagi nga mamahimong iya ha. Maunang hakog. Sumuuna nga ang problema, ang kahakog. Nga dili makamaong mo paambit, unya bisan ang dili iya ha, iya pagiyong paningkamutan nga iyang maangkon. Ug mauni problema mga igsuon. Mauna nga sa atong ebanghelyo karon, naghagit sa kini sama sa gibuhat ni Pedro, daghan ang isda nga iyang gikuha. Pwede to siyang moingon nga iya sang hulman to or iya sang abangan aron ang tanan maiyaha gayod. Pero iyang gitawag ug iyang gihatag, gishare niya, gipuno sa niya sa isda. Sumunay angayan sa natong buhaton. Unya, the more ta nga mo share, the more biya pud nga naasad tay madawat. Kanuman, ang Dios generous ngadto sa mga generous usab kaayo. Unya, the more ganita nga mo share unsay naa na to, bisan ang kinibang dili unta nga kanang maingon ka nga maningkamot yung ka, bisag maingon kang dili na unta nimong ipaambit pero tungod kay naay nanginahanglan imong ipaambit, ang Ginoo mo pangita sa pamaagi nga motabang kanimo panahon nga ikaw na usab ang nanginahanglan. Di ba? Sumauna nga maningkamot ta aron sa inguni ana nga mga igsuon ilabi nagmutabang ta ngadto sa mga nanginahanglan, do na bianay duha ka mga mahitabo. Kung mo share ta sa ato ang blessings ngadto sa gitawag natog deeply in need, katong mga gitawag natog less fortunate nga atong mga kaigsuunan, kung ato na ang mo share ta unsay naa nato, kay atong makita si Kristo diha kanila. Kaning ingon man ang Dios nga unsay gibuhat ninyo sa pinakaubos na kong igsoon ninyo kanang gibuhat kanako.
So, sa atong makakita ta diha kang Kristo sa mga nanginahanglan. Ug sa susamang higayon, ang tao usab nga atong gitabangan, nga gipakitaan nato sa gugma ug sa kaluoy, makakita sad sila ni Kristo diha kanato. Sumunang pagkanindot di ay kung makatunta nga mo share kay timan-an nato mga igsuon sa panultihon pa sa mga karaan. Labing siguro makarelate mo ni ini kay mga karaan na masad mo. Giingon nga walay dato nga wala na manginahanglan. O wala say pobre nga gumikan sa iyang kapobre, dili makapanghatag. Sa ato pa, kung ganahan ta nga mo paambit, na adyoy mga pamaagi. O kinsa untay mahimo na itong modelo, ang Dios mismo nga mipaambit siya sa iyang kaugalingon alang sa atong kaayuhan. Amen. Palihog mangmata o manindog.